Magamit na ang bagong COVID-19 laboratory sa Davao City nga gikan sa Department of Budget and Management. Ano ang detalye? Approval na lang gikan sa IATF ug DOH ang kulang aron fully operational na ang bagong COVID-19 laboratory nga nahimutang sa Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Gidonar kini sa Department of Budget and Management aron madugangan ang mga testing facilities sa syudad. And these are the latest NASH and RT-PCR na processing machines nga ni karon sa ato ug malipayon kami nga nakaabot din sa Davao ang maong mga machine. Dakong tabang ang RNA extraction ug PCR machine aron mapadali ang pagkuha sa resulta sa swab samples. Kaya matud pa mo proseso og 96 samples sulod sa usa ka oras ang maong mga makina. Very important siya because we need to increase our testing facilities diri sa Davao City. So far, we only have 2. So with this laboratory, we'll have 3. And hopefully, doon na pa mga musunod na mga laboratories. Ang maong kagamitan, mamahimusan magamit sa laing syudad aron dili na sila moadto og muhulat og dugayng panahon aron makuha ang resulta. In a day, the PCR machines can test around 3,000 according to DBM. Giban-abana ang mukabat sa sobra 10 million pesos ang gialokar nga budget sa maong laboratory nga gidonar. Kauban si Major Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.